Sa Davao, mga progresibong grupo gisugat ang pagbisita ni President Benigno Aquino III og protesta sulod sa SMX Convention Center. Si Aquino niabot kagahapon sa syudad alang sa Mindanao Membership Meeting ug launching sa Mindanao Inclusive Agribusiness Program. Si Shin Duazo sa Bayan Southern Mindanao Region nibutyag nga gituyo nila nga mosud sa maong establishmento aron ipakita sa presidente nga nasuko ang katawan kaniya kinsa ilang gihulagway nga pork barrel king. Sama sa naandan, unang nipwesto ang mga pulis sa gawas sa mall aron pugngan ang mga militante nga magsamok-samok apan nalutsan gihapon sila. Nakurat na lang ang mga otoridad dihang ang mga tao nagsinggit-singgit na sa ikaduhang andanas sa mall. Mipahawa lang ang mga militante human gisultihan sa management nga idemanda kundi mobiya tungod sa disturbo nga gihatag nila sa ubang mga customer.